Nganong nahimo kini nga one holy, Catholic and Apostolic ang simbahan ni Kristo. Sa unang mga siglo, human sa pagkayab ni Jesus ngadto sa langit, nagpadayon ang mga apostol sa pagpangadji o pagsangyaw sa tibuok kalibutan. Ang ilang tumong mao ang pagpadayag sa maayong balita nga si Jesus mao ang anak sa Dios ug manluluwas sa tanan. Apan samtang nagkadaghan ang mga magtutuo, misulod usab ang mga kalibog. Adunay uban nga nagtudlo nga si Jesus dili tinuod nga Dios ug ang uban nag-ingon nga siya tawo lamang. Tungod niini, ang mga Kristiyano nagsugod sa pagkabahin-bahin sa ilang pagtuo. Sa tuig 325 AD, gitigom sa Emperador Constantine ang unang konseho sa Nicea. Dito nagtapok ang labaw sa 300 ka mga obispo gikan sa nagkadaiyang dapit sa kalibutan. Ang ilang tumong ang paghiusa pag-usab sa tinuod nga pagtulunan ni Kristo. Sa maong konseho, ilang gisulat ang creed ug usa ka pamahayag sa pagtuo aron klaro ug usa ang tinguha sa simbahan giingon niini. We believe in one holy, Catholic and Apostolic Church. Mao kini ang unang higayon nga gideklarar sa simbahan nga ang pagtuo kay usa ka simbahan lamang, balaan ug tibuok ug apostoliko, tungod kay gikan kini mismo sa pagtulunan sa mga apostol. Apan kinsa ba ang nagdugang niini? Walay usa ka tawo nga nagdugang. Ang maong mga pulong gipamulong o ginauyunan sa tanan nga obispo nga nagrepresenta sa tibuok simbahan. Dili kini imbento kundili klarong pagsaysay sa pagtuo nga gikan pa sa mga apostol. Human sa konseho sa Nicea, gipadayon kini sa konseho sa Constantinople niadtong 381 AD. Aron mas lig-on ug masayran sa tanan nga ang simbahan ni Kristo usa lamang o gibuhi sa Espiritu Santo. Mao kini nga hangtod karon matag misa ang mga Katoliko mubasa sa credo ug magpamahayag. Nagatuo ako sa usa ka balaan, Katoliko ug apostolikong simbahan. Kini nga mga pulong nagpahinumdum kanato nga ang simbahan gikan mismo kang Kristo. Gibantayan sa Espiritu Santo ug nagpadayon sa pagtulunan sa mga apostol hangtod sa kahangturan. Ang one holy, Catholic and Apostolic Church dili gihiusa sa tao kundi gihiusa sa Ginoo mismo. Ang mga obispo sa unang mga siglo wala magdugang og bag-ong tinuuhan, kundi gisulat lamang ang kamatuoran nga ilang nadawat gikan sa mga apostol.